Matikdan ang pag-ubos sa presyo sa kamatis ug repolyo sa General Santos City ug sa Davao City kung asa ana na lang kini sa kapin 20 pesos ang kilo. Ani report ni Efren Mamak. Pipila ka adlaw na kunong nakatambak kini mga kinarton nga mga kamatis dinhi sa City Food Terminal sa General Santos City. Usa sa mga nanag-iya niini si Michael Nagamos nga usa ka mag-uumang nga taga Tupi, South Cotabato kinsa nabalaka nga mga lata kini. Matud niya, dili kuno niya mabaligya kini sa taas nga presyo sanglit barato kuno ang palit niini karon. Tong January nag-ano pa may og 2,000 2K ang per crates. Okay nga ni. Oo. Ngayon pila na lang? 350 plus tracking pa namon sa truck. Lugi na kayo sir kag gabi na gid ang ano sa panguma karon. Volume ang ano sir planting sa kada area kag Sabay-sabay na. oo sabay. Kinisab nga mga sako-sako nga repolyo, pipila ka adlaw na nga naglaray sa maong bagsakan center. Sumala ni Inday Donaire, kinsa usa sa tag-iya niini ug usa sab ka mag-uuma nga taga Tupi, South Cotabato. Tag 55 pesos per kilo pa kuno ang baligya nila niini niadtong milabay nga bulan sa Enero. Apan karon tag 8 pesos per kilo na lang ang kuha. Papanay sa kadlaw wala mahalin hangtod karon. Ano na dati ma'am like last year, like last month 5-5 ang kilo. 5-5 na lang. 8 na lang gani ang kilo. Sa karon mapalit na lang sa 20 pesos per kilo ang kamatis kung itandi sa mga milabayng bulan nga anaa sa 80 pesos pataas ang kilo. Samtang ang repolyo anaa sab sa 20 pesos per kilo kung itandi kaniadto nga anaa sa 35 pesos per kilo. Barato kayo ang gulay, sir. Yung December is 80 plus pa pataas. Then, yung January na, bumaba na po talaga. Yung repolyo din natin mapagkano kilo. 20 lang din po, sir. Last December, January, Mga 35 po. 35. Yes po. Sumala sa City Agriculturist Office sa General Santos City, posibleng dunay oversupply karon sa kamatis o repolyo gumikan kay dunay mga mag-uuma sa mga silingan nga lugar ang dungan nga nag-harvest. Usually harvest time naman good. So, ang Jensen is the trading hub manggod siya. So, ang mga farmers na nagatanom og kamatis o repolyo or cabbage from other places, diha usually na nila ginabagsak sa ato ang bagsakan area. So, kung nagdaghan diha karon, put pasabot daghan po dito sa ubang area nag-harvest na. Usa sab kuno sa mga hinungdan nga dunay oversupply ang dungan nga pagtanom sa mga mag-uuma. Ang isa pod sa ginahimo sa farmer, ang basis sa pagtanom nila usually is kung taas ang presyo. Pero of course, ang katong taas nga presyo karon, dili man na nimo siya sure na pag-harvest nimo taas na ang presyo. Therefore, upon harvest, sila pod ang sabay-sabay na mag-harvest. So since sabay-sabay sila bagsak dito sa ginabaligyaan nila, which will cause an oversupply. So by law of demand and supply, ana magyud na siya, pagtaas ang supply, mubaba gyud ang presyo. Sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, makita ang abunda sab nga supply sa kamatis. Busa kamatikdan ang ubos nga presyo ni ini karon nga anaa na lang sa 15 kuto 25 pesos ang kilo. Sumala sa ubang mamaligyaay, kini tungod sa daghang supply. Sa karon ni barato gyud sa karon kay sobra-sobra ang supply karon. Hinuon wala man sila na problema kay mahalin man sab dayon ang ilang baligyang kamatis ug modiskarte sab sila aron dili maabtan og kalata. Nagsugod kuno og ubos ang presyo sa kamatis niadtong ikaduhang semana sa Enero. Sagad sa ilang mga supply gikan sa Kalinan, Turil ug Bukidnon. Samtang mi barato sab ang presyo sa repolyo nga naa na lang sa 25 pesos per kilo.